Adunay lain nagpositibo karon sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Kini ang gipahibaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas pinagi sa iyang social media page. Gitumbok sa mayor ang usa sa upat ka nakakuhaan og swab test niadtong miaging Martes sa hapon. Samtang negatibo ang laing tulo ka mga sakop sa pamilya sa nagpositibo. Matud ni Mayor Gulyas na balhin na ngadto sa quarantine facility ang labing bag-ong nagpositibo nga taga Barangay San Roque. Samtang ipaubos sa swab test ang mga tao nga adunay direct contact sa COVID-19 positive. Subling giawhag sa mayor sa iyang social media post ang mga Talisaynon nga likayan nga magawas-gawas sa ilang mga panimay ug magsunob og kanunay og face mask kung mobiya man kini sa ilang mga panimay. Samtang sa lungsod sa Minalilla, laing kaso usab ang nagpositibo ang natala. Ana kini sa Barangay Tunghaan sa maong lungsod. Gisugdan usab ang contact tracing adto mga tawo nga nakahalubilo sa maong positibo nga pasyente.